Na duha na kabuok akong finger ko, nindot kaayo, na nindot kaning isa, okay. Kuan ba ka? Oh, nindota sa kong pingwit na oy. Na duha na gyud akong pingwit, maglaway na gyud to si Tumboy ani. Lagot kaayo na gikawat pa gyud akong paon. Kinsa kay nagkawat ato ba na si Tumboy guro nagkawat ato? Kay siya ra may agi dito na wa naman ko nakita kuan tao na yun sa kato niya pagkawat, wa pa na ko siya nakitaan nga yang gikuha na dahil lang mo na lang ko ni isa ako nabilin baki-baki oh na isa na lang nabilin na may kanigipalitan ko ni mama og bag-o nga pingwit oh, nindot kaayo na adto ko diri bi malungit ko na ba't sunod na po to si Tumboy na lagot kaayo magsunod-sunod na kato ato ni Agi kay dito nya karon na bantay lagi mo sunod na po to siya Bilin ako mag-una, pauna na lang ko nig kuan wate na butangan na ako, nadala man ko gwate na nakakalot man ko dito sa kuan septic tank na pauna na ko ni gwate niyang kanang isa kay baki-baki siya ron di ko makakuha og kuan kining kuan buaya na oh na ayaw pud luhag wate no, nakitkito noon ti ka na para makakuha tag kuan kining unsa ni kanang isda sa muka paningwatihan luhag pud kaayo. Oh, na anak ko niya, butangan din ako kalutaw. Na makuha lagi ni Ron. Oh, di uman na. Na nakoy kuan. Na, dira na ko ni butang oh. Na makakuha lagi ni Ron dili sa ni. Natukbo na niya kini na pong isa. Nindot man kini gamiton kay igo ra man ni itsa-itsa. Oh. Na? Napa din namingwit dira? Na, kinsa ka na bay? Na, unya na din ako ni gamito ni paon ni Gimo. Kay napa may wati nga akong gipaon dira oh. Na, wala jud kabalo si Gimo nga akong gikuha iyang paon na. Paldo-paldo jud si Tumboy oh. Na, si Tumboy din nagkuha sa kong baki-baki nga paon. Na, wala man ko'y kuha na isda. Na, gipingit na akong paon ni Gimo oy. Na, paldo-paldo si Tumboy oy. Na, iya din nagipingwit akong paon. Bantog ra kay wala ko'y nakita nga nagkuha na. Hoy Tumboy! Na, ikaw din nagkawat sa akong paon ha. Na, bantog ra kay nawala dito sa akong likod. Na, ako ba di na, na di ka ebidensya. Oh, imo maganing gitaguan sa imong likod na atik-atik pag yun ka. Wala man gani oh. Pataka ra jud ni si Gimo oy. Nakitaan magani to na ako nga gigunitan nimo. Oh, tanawa oh, wate man gani niya akong gipaon oh, pataka ra jud ni si Gimo oy. Unsa dito ko nakita be na may buta ko. Dili ka buta pero nalibat ra siguro ka. Kawatan na dahil lang be naaman ko bago po nga pingwit gipalit ni mama. Laduhan na yung pingwit bay. Ibog lang ka sa kong pingwit kana ako'y reserba nga pingwit nya naa pa jud didto oh, isa ka buok. Napaima ko na Gimo be kay na bali man gud akong isa ka pingwit oy. Ako na lang gihiktan og kuan, nylon. Tagam nga no bitong hilabtanon. Na sige na Gimo amigo bitaw ta. Amigo sa imong mata no labtanon magani kay ka mahala ka dito ka pahulmon di. Na papalit po ko ng mama be. Na payat payat payat. Ikaw pangag pangag pangag. Na bus nga lang nang wait ni mo da na.